Nagtingkagol na sa prisuhan ang usa ka lalaki human makuhaan og pakiti sa gituhuang Shabu atol sa Uplan Bakal kun Uplan Sita Operation sa Mandawi City Police Station pasado alas 12 sa kadlawon sa Zone Carrots, Barangay Paknaan, Mandawi City, Cebu. Ang dinakpan gila nga si alias Atan, 30 anyos, kinsa lumulupyo sa maong lugar. Dulan sa 500 ka pesos nga balor sa Shabu nakuha gikan kaniya. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang atubangon niini. Nasayran nga ang kapulisan nagpadayon sa ilang kampanya batok sa kriminalidad aron mapalig-on ang seguridad ug kahapsay sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.